gabi sa tanan, especially sa mga matan-aw ni nga video, kanili nga video pag-share din about sa Bible verse karong gabi na. Pero sa tanan ako dai shout out si Marvel Rodriguez, ang classmate sa CPC. Karon nagtrabaho na sa call center, ug si Ruby Gailan trabaho na karon sa Dubai. Sa kauban ako sa ASL teacher sa una. So shout out din niyo diha. Mateo 6:33. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Mao nay pinakanindot nga saad sa Ginoo. Guys, kung kita mosunod gid niya, kung unahon gid nato, kung i-priority gid nato siya sa tanang panahon sa atong kinabuhi, dili kita mahimong iwit sa iyang panalangin kaysa hutdon nimo tibok panahon sa pagnegosyo, pagtrabaho, pag-eskwela ug bisan unsa nga imong gusto nga buhaton, pero dili day makapahimuot sa Ginoo. Mo na hinungdan nga imong kinabuhi karon naa sa kawad-on, kaluyahon, daghang problema kay tungod mas gipili pa nimo ang imong kaugalingong gusto kaysa gusto sa Ginoo. Usahay mas pilion pa nato ang kwarta kaysa Ginoo. Mao na nga daghanan sa mga tawo karon layo ra kayo kung ato yung sukdon pinaagi sa iyang pulong. Laing saad sa Ginoo guys, makita sad nato diri sa 1:14 versikulo 13. Ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Bisag unsa ang imong pangayoon sa Ginoo guys, pinaagi sa pag-ampo gamit ang ngalan ni Ginoong Hesus, kaya kay niya ihatag. Walay imposible sa Ginoo. Bisan pinakalisod pa na para nimo, kaya nang buhaton sa Ginoo. Ang ato lang gyud nga kinahanglan sa atong pagpangayo, musibo gid kini sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo mahimuot o makauyon sa imong gipangayo, iya ka nang ihatag. Mao na nga kung unsa man ang naa sa imong kasing-kasing karon nga panginahanglan nga solusyon sa imong problema, kaayuhan sa balatian ug mga pangandoy sa kinabuhi, kaya na tanan ihatag sa Ginoo. Bisan sa atong espirituhanong bahin o relasyon sa Ginoo, kaya gid na niyang ibalik guys kung kita moduol kita diha niya. Kay lisod man pud kayo nga tubagon sa Ginoo atong mga prayer kung wala tay mga pag-ampo, wala tay pagduol diha kaniya. So daghang salamat sa pagtan-aw, pagpamati sa Bible verse kang inghatag. Thank you so much and God bless you all.